Maayong buntag matalunon. Na ako'y ikuan nga good news. Ato ang social amelioration program nagsugod ng tagpanghatag. Kini gibuhat aron ang katawhan sa matalong masulbad ang ilang mga problema kay kuan man kaning kuan sa DSWD kanawang katong mga nawadag trabaho niya matabangan sila katong murag bang nga pending ni gibuhat sa atong gobyerno aron matabangan ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Hangyo lang nako ninyo matalomnon agkani nga kanang kuan sa gobyerno na dyan ni kanang guidelines nga gi kuan ba murag kanang gihimo sa region niya kay namalagi kuan nga ngano ko nang gipili hawa ni gipili kay nagbase man ta sa guidelines naghimo sa DSWD. Ikaduha nga kuan pahibalo ang atong mayor nanghatag og isda alang sa katawhan sa Matalom kay kuan gibuhat ni aron matabangan ang katawhan sa Matalom nga dunay masud-an ba sabot bisag kuan ginagmay nga tabang pero makasulbad sa problema sa katawhan sa lungsod sa Matalom kay kuan man kay nga atong mayor nagsigig hunahuna kung unsaon pagtabang sa katawhan sa lungsod sa Matalom kay moingon man giguban nga why nabuhat ang atong mayor kay sa tinuod nga nagsigi jud hunahuna unsay angay buhaton nga dili magkalisod-lisod ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Sunod nga ako ani mayor panghatag bugas basin ighuman sa pagdistribute sa kuan social amelioration program isunod dayon ang bugas kay kinilagay pagserbisyo sa katawhan sa Matalom majuni ko ani mayor na matabangan ang katawhan sa lungsod sa Matalom kay di gusto si mayor na magkalisod-lisod ang katawhan sa atong lungsod kay namlagi uban nga kuan ingon nga way gibuhat ang atong mga opisyalis sa atong lungsod dili na tinuod matalonon kay naghunahuna doon sila kung unsaon pagtabang ang katawhan sa lungsod sa Matalom kay mas nindot yung magpinabangay ta aron mas hapsay ag kuan sa tong lungsod niya support lang ta sa administration karon aron mas daghan pagtang mabuhat daghan tang mahimo nga project o daghan tang mahimo aron mas mulambo ang atong lungsod sa tanang katawhan hangyo nako dili nato apilan og laing nga tumong mag-usa kita mag-usa sa pagsulbad sa virus mag-usa ta alang sa paglambo sa lungsod mag-usa ta sa kanunay karon ug sa umabot. Once again, mabuhay ka matalomnon. God bless to all.